Renjo, Uy, kung sa mga seryoso mga ka, nga imong asawa muli ay mong ta. muli ako sa bro. Ano man? Di na ko kinog tuba. Ay mo nang nag-uul ka kay di nakakinog tuba. Gani mo nag-uul jud in tao wis. Nya sa may mayo na. Say mayo. Di na lang muli imong asawa o mag-inom kag tuba. May tagdi buhi ka para inom ko. Katadar sa bao di mo. Sige tag inom. Kay hulay mo suko. Pero sa mga muli? Ugma pa. Ugma? Oh. Asa na ron? Napasakan. Sa Manila. Manila? Musa kay pagkuan. Aeroplano? Aeroplano. Ay natay mo sa lubong si mo eh. Ambot lang kay wa mo kuno ngay pasalubong. Ha? Ako mo ngay pasalubong. Imo tang gitiksan nga dali ko diag isa kagalong tuba. Suko man kay. Sige inom-inom dia di na ko muli. Ha? Yan na siya? Oh. Di na ko nga, di na ko inom basta uli na lang kay aron malipay ka ako isa in taon diri. Na. Ako'y kauban. Na. Ni usaon na karon og muuli to di na mo kakainom. Di na. Ay absent siya inom. Handa nga sana ko unya na pong balik og inom ko. Laba yato asa mas paring upaw di eh. Ato si Ipang Laba. Ha? Si Ipang Laba. Ganiya po to nang laba. Sabot, grabe po nang labanon nila. Sa una. Ikaw nga, wala mo ikilabalaban no? Nga, labang na itig laba. Natin. Siya, wa. Di. Daog. Ha? Basta daog. Siya may tiglaba. Daog mo na. Daog asawa. Basta daog. Paano ang laba? Ako. Way laba-laba. Asawa ang laba. Bahalag man ni. Ha? Bahalag man ni maho. Paalag mo ni mo. Basta humot. Wang yang siya baik-baik. Pagbaik-baik ng imong anak, Oh, maniid na kay abi niya gatagay ta. Ini pula. Tanawa. Uyaw kinabata. Kay maniid siya mo no. Niinom ko kay isa na. Ang sumbong. Na ato just dool di. Giyabo kong inom. Na. Sige pa kay inom-inom ha. Ligo ko ng inom mo. Na siya. Mago din na lagi ko. Mo ta kinamangura nimo? Oh, mo nang mo inom ko dito sa layo ka nang dito sa kita. Kay basi Ligoon ka? Og diris dool iliguan ta. Uyaw kan bata may pagkatumbuyo. Una ito bantayan ako kay Mo gani agi-agi nagbaik-baik kani kay. balik na puturon. Ha? Balik na puturon. Ni ito. Siya na napus papang dito. Basig tagay na puto. Balik na puturon tao to. Nya, Tato. nagtuobi na sila gatagay ta nga wala man. Laay galikod-lingkod raman ta diri. Mao gani istorya ra man ta dirig ko aning taon pasiaw. Una-huna pa ganita kung sa atong buhaton karon kay Domingo. Pay magkontent ron. Ha? Pay magkontent ta. Uni balik na puto. Ana na ko. Nao. Ah. Ling. Puputa kay tanta. Na. Balik-balik. So may maayo ron. Magkontent Padayon ka. to tong bigo na to. Padayon na to. Ako kahoy yo. Ha? Oo, kahoy na ko. Ikaw Uni. Ikaw ay kahoy oh. Na may kahoy. O sige, utang na diya kaya trabahoon ko no niya. Iko ta. Gani. Lato 5 kilo. Tungos kilo roy. Kalima sa ali. Ako ra may mukhaon na to di man ikaw. Uy. Tara na. Ha? Tara na. Ta. Ay magpanta.